Hello, Rana Betty. Nana ka sa airport? Mayo. Pasensya kayo ha, kay dili jud ko kasundo sa imo ha. Oh no. Kay busy kay ko diri sa mansyon. Sige. Ang maayo nimong buhaton, magsakay na lang ka og tricycad. Grabe. Ay, napag-arti-arti diha. Kung may tricycad, Skylab good. Papa, si Mami na! Si mami nimo. Dili ka maglaag ha, kay pauli na siya. Asa man ako mga trabahante. Kanago man siguro. Lucio? Claire! Uy, Senyor Prito! Tawag ko nimo? Nakaisugo? Saka si Kirito! Asa man kagikan, Lucio? Ganina kung tinawag ninyo ba? Ikaw, asa man po kagikan? Dito ko sa likod, ni Tago. Ako, senyorito, nagigdaigdap ako sa duyan. Nausa naman mo. Uy, di ba ang ingon ako, tanan akong sugo, inyong tumanon? Tinuod na, Senyor Prito. Wala mi ni supak, ana. Tanawa, Lucio, naipalibot na 15 sagbota. Ang bulak wa bisbisi. Naay sulod riklero. Wa gud nimo limpyohi kalat kayo. Usaon naman ni ron. Ako, Senyor Prito, nagpaabot ra jud kog suguon nimo. Mabitaw ni Tago ko, kay wa man ka nanuko. Ako po, senyorito, ganina na po ko nagpaabot dito. Nagpahulat na po ko, nga suguon ko nimo. Usa naman mo, uy. Magpasugo pa man mo. Ano biya ka, Senyor Prito, ha? Nga tanang sugo nimo, tumano na mo. Pero wa man ka nanuko. Mojod! Hala. Panglihok na mo. Kay mo abot ang inyong rayna karon. Rayna? Hala, dili ba ka na maldita? Sige, Senyor Prito, mamispis na kog bulak. Manlimpyo pud ko. Naunsa po ni mga trabahantiha. Ugi sugoon, di pod mo lihok. Papa, ano di dako man na imong tingog diha? Ay, Maria. Na-stress ko ani atong mga trabahante ba? Ang isa ni Tago, ang isa na tulog-tulog sa duyan. Ay sus, pa, imuha pa na silang ilisdan. Bahala ka diha pa ay, matulog na ko. Mo ba kaning dalan pa ingon sa mo ang mansyon mo? Dugay-dugay wala ka balik diring dapita ba? Mga 16 years na jud. Unsa magud tawhanan ni? Imbis magpasundo ko, wa ko gisundo, bantay lang jud masaag ko karon. Ay, salamat na abot na jud ko. Gusto mo nila abot? Saan yung bayhana na nga musulog na magkalit? Ispasin niya gibuot ba? Ma'am, tayo sa ragot! Unsa man dong? Ikaw, ma'am ba? Ayaw magpatakaw, sulod nga dili mong balay. Ayaw may laran na mong make-up ug imong attire. Ha? Wala ka kailan ako. Wala ko'y panahon nimo. Naunsa na kada alusyon, dako makatagtinog. Uy, kinsa man eh? Alangan nili mo na ako tingog clear. Kanang bayana oh. Mukalit lang sulod sa mansyon. Uy, ayaw dyan ka magsulod na naman kung di ka gusto may kunin ko silig. Tagi ako daday, ayaw ko katakatagi na sa pultahan. Atangin na clear. Di dyan ka kaagi din ron, ma'am. Kita ka nung lawas? Maigot ka rin ako silig ron. Hello. Saan mo nung saba sa gawas? Papa! Saba lagi sa gawas pa! Ha? Saba sa gawas! Ano man na? Tanawa na dito pa! Gabi. Sa marong samba sa gawas? Ma'am! Di haragit ka tama na! Ayaw ka sulod! Claire, kinsa na anong saba mo diha? Oy sir! Naibabae rin sir! Gusto mo sulod! Aagi ako ba? Clear, ayaw din na padya clear. Daw kinsa man na di ay. Kana sir! Gusto mo sulod! Oy, Rina Betty, naabot na dahil ka? Oh, ganina ra, yarang harangan pa ko aning duha. Nay isa sige singget, nay isa puspusan kog silhig. Tay! Si Reyna Betty man di ay ni! Lucio, Claire, mauna si Rina Betty ang akong pinalanggang asawa. Sulod na dire, Rina. Ala, si Rina Betty.